Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Mamalik ta din Kay ganahan ko nga anit ang dapita mag-picture-picture alang sa atong kasal. Magpakasal gid ay kanako ubre. Kaayo agapito. Ikaw ang Tabang! Oh, Agapito? Sinang ba sila itong nagsakay sa motor nga atong gikasugat? Wa na mo ulit si Aida sa ila. Hain man day ka siya, Rinaldo. Ambot. Naglibog kog hain siya, Carmela. Mapauli na lang ta, Rinaldo. Ay, si Bishi sa doy. Hatagan mo taniyag ka balaka. Buang ka. Ganun ni singgit man kang tabang, ha? Atong gikasugat ang motor. Buang gasta ng buang. Kanaw, patyon lang ka mo. Ayaw! May pa. Ayaw! Manaog sa ko. Kapuyat na si naog sigsakay sa naog sakay. Kabantay ko na, boss. Kabantay ko na. Kanaog niya! Ayaw! Ayaw! Maloy mo! Ayaw! Imo mingi palagot, ha? Kanaog kay ihog ka na mo. Diyas bungaw! stop motor! Stop motor! Oh, stop motor, stop! Ubre, katong tingog nga nangayog tabang ba? Pamilyar na ko kayo. Ako sa Nagapito. Murag, sinang Basilya? Bitaw sinang Basilya. Brother, mamalik ta sa agi. Atong sundong katong motor nga. Bago na itong nagkasugat. Pero Agapito, ayaw na lang, uy. Mupadayon na lang tas unahan kay tingalig na sayo plantas atong pandungog. Bitaw da. Murag tingog na Basilya, murag sagdili. Ata na. Padayon ta, brother. Kadto sa kay sa motor nga among gikasugat. Sila kadto sa Agapito og obre. Unsa mo, boss? Parehas maning. Kanabang, kabantay ka. Kanibang isinahabos. Gani ha. Mura magparehas, kabantay ka. Bisag unsaon, di yun sa mga kanaog. Kabantay ka na, boss. Igay ka naog, Picto. Mura ni kabantay ka, boss. Ako na may panaogon. Unsa? Naog diha, ug pasagdi nga musakay gihapon na siya sa motor. Kitabangan na ito nagduot ang motor aron mahug kinis bungaw ug maapeling kagwang dako. Good idea, boss. Manaog ko. Oops. Uy, wa manggunit ni mo, Picto. Gipasagdan ka lang nga manaog sa motor. Kabantay ka, boss. Klaro na kayo ang ganahan na siyang mamatay. Okay, Kyo. Dali. Tabangan na to, Kwan. Duot ang motor. Aron matagak ni sa bungaw sa kamatayon. Bungaw sa kamatayon. Wah, Okay, boss. Katawa. Pwede. Ihap na ko, boss, ha? One. Two. Tumayong Picto. Two lagi, boss. Ayaw natin padayon. Unsa? Gigotom ka ng dolor. Pamanang sa. Pagtimo lang siya diyan na may matimo. Salamat, Ricarding. Pero wa magkugutom ma. Hinoon, gikulbaan ko. Ay, Ay na kulbakol ba diha doy ng dolor oy. Kamu na hinungdan sa stress. Let it go aron di ka mansayti. lisod nang maana sa iti ko, Ricarding, kay Gors na baya ko. Mao nga ilit go. Ha? Ilit je. Sabi ka kulba ni mo di ha. Ilit je. Ay, di kalikayan, Ricarding. Ay, kay kita na lang duwa ang ni aning baya.
Uy, syudi ka na ng dollar, oy. Pareha sa tang girl, oy. Syudi. Saka, palaid boss imong hunahuna oy. Ay, layo na huna ng duldor. Kaya ingon magkaga, kita randuha ang niya din, he. Nang, kung ako pasultihon, no, ha? Ako miingon, nga mas maayo lang mamatay kung bayot kaysa bupatol kong babae nga tiguwang. Budi ha, di ba ko magpatol og bayat ay? Oh, it hurt. It really hurt. Oh, Hurtan ng naong ni mo. Bala na lang orag mamatay ko nga di jugaw makatilaw og lami. Kaya gipanungpa ko na nga dili na ko anang upaw. Hala, noy. Lab talaga akong upaw. Maninood na ka ng dollar. Kung inyo kong itagak dihas bungaw, Kangas kang. dili ninyo makita si Agapito o dili ninyo makuha ang USB. Uy, sakto. Sakto. Sakto pa soft drinks. Ang bating ali bayag ka ng imong USB ha. Utan sug babuad ha. Kanang USB gyud ang mo ha. Aw, dili na to siya itagak boss kay dili to na to makuha ang USB kung mamatay ni siya. Bahala na lang ni. Sultihan na lang nako sila nga katong sakay sa gikasugat namong motor. Sila kato si Obre o Agapito. Nindot yun ang dapit paingon sa atong gipuy-an nga bahay, no, Rinaldo? Nindot ang palibot. Magapawa sa problema. Kung kaslo na tapuhon, ganahan ko nga ani ining dapita ang wedding o reception. Mao, nindot ni Dapita. Mingaw. Bugnaw ang hangin o dili alimutan ang atong mga bisita. Pero, matuman ka na, Carmela, kung wala tayo problema. Puhon. Pohon, paabuton. Boss. Kabantay ka, boss. Ayan, si Basilia, ay. Ganun mamanday ka mo sulti na mo, ana, ha? Ay, kinaano rin training ni Juan. Heh, tiguwang niya. Suwaye. Uy, no. Nanghagit pito. Suwayi ko ng pito. Ay, ikaw lang, boss. ikaw. Ikaw. Kana, may na. Ikaw, boss. Ito ka, si boss. Kanay mo, boss. Ah. Ikay suway na ko, be. Kabe. Uy, bahala ko rin tiguanga ka diyan. Sige lang Sige, mo, boss. sultik tiguwang. Ayaw lagi ng samar di mo, ana, boss. Sige, boss. Paniti gani. Apas makaingon mong duhang, wow, sweet corn. Kaya nga nung nikong ba'y matay niya? Paspasi ang pagpadagan sa motor pito. Ha? Paspasi. Okay, boss. Aron, kuhan ba? Aron maapsan na ito katong motor nga itong ikasugat kanina. Okay, boss. Paspasi! Your wish is my command, boss. Oh, sige. Sige, pakoski pa. Wala lang kusugin eh. Ano itong masipyat, matagag tas bunaw o magdungan na kamatay. Pakoski pa, Victor! Yes, ay. Pagkakay lang. Ngunong mihunong mo ta, brother. Magpagawas ako, sir. Okay, sige. Manaog sa tagapito aron masudlan ni gas ning motor. Full tank lang, brother, ha? Full tank na, oh. Ni kwarta, oh. Dawatan ni. Ayaw, ayaw na siya. Kula, panamala. Dawatan lang, gud ni. Lain ra ba kung balibaran ko. Salamat, sir. Ayo kay bisag niya ting dapita. Wa ta kagawa sa gawsanan bahin pero naay na kuno nagnegosyo sa gasoline station. Otokan ang nagtukod og gasoline station dinhi Agapito. Business minded gyud. Pareha sa ini mo. Pero naundang lang tungod sa akong pagdawat sa USB. Hala tuod. Naapa pa nimo ang USB Agapito? Napa na ko, bre. Ako ni gikwintas-kwintas di ara sa akong dughan. Oh, na. Otokan sad kada? Gikwintas gid nimo da? Ako ang ampingan, obre. Kay importante kini, labaw pa sa akong kinabuhi. Ingon man sa kinabuhi sa akong amahan. Kay naa dinhi ang USB ang ebidensya ug maghatag og hustisya sa pamilya ni Papa Rinaldo nga gimasakir. Imo sad silang pamilya Agapito. Ah, okay na.
Humanag paggasolina. Balik na tagangkas. Ay, animal. Di na ito sila maapsana. Nakagawas na siguro sila sa gawasanan. Ining napita paingon sa dakong daan. Ay, kalma lang, Pito. Di ba kalma, boss? Ay, kalagot titiguangan na. Dugay-dugay mag-usultay, dugay-dugay man. Ay, kabantay ka. Doon ay Oh, bagong kabantay, boss, na. nikawas nga motor ditong kapita. Apoy, nakabantay na ko, boss. Oh. Mao ba ng motora ang atong isudan? Oh, murag mauna mo. Sunda. Nakapalit na. Sunda na yun. Ha? Mauna na sila. Kaya na yung duha ang angkas. Ang nasa tunga, babae. Ang tumoy lalaki. Sila na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!